Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ng usa ka video bali ni Stephen John Carl nga katong ato naman ning nareakan atong ni Agi, pero atong pagreakan karon ng usa niya ka murag music video bali atong pagreakan kini nga kanta bali nga Too Much Love Will Kill You sa Queen bali ni siya. O kini nga kanta bagay gini para sa iya gyud kay yung ani diri siya na discover o nag-viral bali siya sa mga kanta sa Queen bali, di ba? O atong tan-awon karon kung unsa po ring iyang kuan pod kay music video tinuod di man ingog live bali nga kuan, pero atong mga madungog atong basihan gihapon ang iyang pagkanta gihapon kuan atong madungog ang tingog gid niya kung unsa gid pod ang iyang version bali ani nga kanta. Okay? Sige. O sa mga bago diha nga nakakita sa atong kita sa atong video karon niya, wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. O sa mga bago diha nga nakakita sa atong video karon niya, matinga mo nga atong putol-putulon. Iputol-putol na to ni kay kita usa ka reaction video, mahatag ta og opinion o mga insights bali anang mga part ani nga video bali mo nang ato ihatag dayon ng atong mga kuan sa atong nakita kay para di na to malimtan pa kung adto pas katapusan na ta masulti mo sulti habuntaan na ato ring putol, pero kliyo to pod ato ra man pud ang i-play, di ba? O yun na natong pamagi para iwas pud ta og copyright pod. Okay? Sige. Pero kung kamo nga di mo ganahan nga nay nagyayaw o nag-react bali, pwede mo pud mamutan-aw sa original lang video ani atong ibutang sa description ang video ani kang Stephen John Carl dito sa description na dito lang mo tan-aw, direct mo sa iyang channel kay para makuan pod kung unsa po inyong kasulti nga to nga walay nagtabi bali. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Murag pa na yung music video bali niya kang Stephen John Carl. Subscribe mo sa iyong channel ha. I am just the pieces of the man I used to be. Wapo kay king uy. Too many bitter tears are raining down on me. Wabi nga pagkalitok ba? Far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Oh, I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. Magakuan ko sa iya ba kay ang kanang uban nga mga kanta nga kuan murag pagaw atong paminawon, di ba? Atong sa uban nga mga kanta katawa atong ipang-reaction na natong ni Agi sa atong mga kuan nato ni Aging Bulan. Nagreact ta sa iya mga ubang mga kanta dili sa Queen bali. Grabe ka pagaw atong makita madungog bali, pero karon nga kining kantaha taas magid hinoni, pero bagay gid kaayo sa iya. Bagay gid kay para sa iya ang basta bahin sa Queen bali o Freddie Mercury nga mga kanta bali. Nindot kayo kay kuan kayong sakto sa iyang pagkakuan ba naisay ka galingon nga mga version bali o mga ang style bali sa pagkanta. In my tangled state of mind, Okay. I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you. Diba? If you can't make up your mind. Torn between the lover and the love you leave behind. You're headed for disaster, 'cause you never read a signs. Too much love will kill you every time. Excuse. Sip po na tani. Just the shadow of the man I used to be. Okay. And it seems like there's no
Wah, po kayo masam siyagit siya nindot kayo. I used to bring you sunshine. Now all I ever do is bring you down. Magkakwanta ba kay kumbahin sa kanang taas kay nga tingog na o sa taas nga pitch na bali, dungog kayo yung tingog yun. Sunod kuan kay ba kanang mugamay po di yung tingog po di pag taas na kayo. Sunod pag kanana pong mo ubos bali nga kalmado lang iyang pagkakanta. Murag mo kalma po di yung tingog ba, kontrolado bali ba? O di ba? O grabe nga pagka ano yan, maayo gini, singer gini siya daan. How would it be Okay. if you were standing in my shoes? Can't you see that it's impossible to choose? No, there's no making sense of it. Every way I go, I'm bound to lose. Oh, taas na oh, taas. Oh, siyagit oh. Too much love will kill you, just as sure as not at all. It will drain the power that's in you, make you bleed and scream and crawl. And the pain will make you crazy. You're the victim of your pride. And too much love will kill you every time. Wah, po kayo. Grabe. Grabe siyang tingog eh. Ini siya bisag kuan lang eh kanang music video pero iya man gyud ning tingog gyud ang kuan gyud. O nindot kay paminawon. Nindot kay paminawon kay bisan inani nga kuan wa kay live bali nga kuan pero ing nana gyapon yung performance. Too much love will kill you. It will make your life a lie. Guwapo. Yes, too much love will kill you, and you won't understand why. Magakuan ta ba kay bisan sa kataas na kayo sa kuan wa magiingog mahadlok ta maminaw ta bang mahadlok ta mo babag ba sa iyang tingog gali o mapiyok bali ba o pero grabe kalinis kayo so iya maging ganun pa paigo-iguan po niya yung style po nga makuan gid ang mahit gid niya ang nota ba so nga dili siya kanang na may ato madungog sa uban nga makanta nga murag grabe ka muna na nga kumanta, grabe kataas na kayo, murag lain na kapaminaw. Pero sa iya, nindot kayo. O, nindot kayo. Nagit si style gid sa pagkanta. Magkakanta ba kay basin kung abo na ni magkakanta ni siya og naka-live bali. Ang nag-microphone sunod kuan, grabe kaluha ko. Naglingkod na ni siya. Nagkanta bali. Naglingkod na bali. Lihok na mga naglingkod. Pasamot na ni nagtindog ni siya o sa live performance bali nindot ni kay tan-awon siya kay grabe ni siya nga kuan grabe ni siya kay kuan ba kanang makakuan sa mga audience ba o sa mga mananaway sa iya. Give your life, you tell your soul, but here it comes again. Too much love will kill you. In the end. Okay. Gahapo kayo. In the end. Nice. O subscribe mo sa iyong channel na Stephen John Carl. O, nasa kuan ato ibutang ang kuan niya sa atong description. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka kuan ni Stephen John Carl bali ang niyang kuan. Aning usa ka cover bali sa usa ka kuan, usa ka bandang nga Queen o Freddie Mercury. Kini maging kanta gyud. Bagay gini kay sa iya. Mabagay gid sa iya kay nakakonta sa uban nga mga kanta niya sa una nga atong gipariakan murag ubos o di kay madungog nga tingod sa katungod sa di ba? Murag pagaw siya nga kuan. Pero karon atong nakita kay kining kanta taas magini nga kanta unang
makuan gyud kakaibaw ta ka Freddie Mercury o taas magin mga tingog karon no atong ginakita o nadungog iyang tingog nga grabe ka klaro kayo o pag mo taas dai kayo mo tagning iyang tingog o tagning grabe po style sa iyang pagkanta pod kay kuan iyang pag-igo-iguan bang mahit ni ang note bali mga notes bali ato nga kanta pod o makakuan ko grabe ubahin pod mo ubos ang pitch bali kontrolado po iyang pagkatingog po, di ba? Oo, kontrolado po iyang tingog. Kalma po ba nga with control gali? Oo, baka kuanta, yung ako nga kini performer naman gudaan ni siya, pero atong kuanan ba kay atong kuanan kay di man kay ingog performer na lagi ka, pero mas maayong magid po ng ato pong i-promote po bali siya o atong gi-reactan karon dili kay ingog sa react ng negative bali nag-react sa iya nga kung ganahan ta o akong gi-recommend para sa inyo pod nga kini nga tao grabe ka nindot tingog. Oo. O ba siya ba ang nag-viral lagi sa una nga Freddie Mercury ng Pinas o? Di ba? Grabe ka klaro kayo tingog. O grabe ka kuan katong nag-viral dito sa sabungan siya ni. O ni siya ang nikanta. O nga nikanta dito. Grabe ka nindot kayo. Makayong tanga. Grabe ka maayo kayang ayos kayang tingog ba? Di ba ka mukuha na lang pagka siya mo attend siya og mga mo appeal siya og mga contest bali ba o sa mga competition bali sa para sa parehanang sa mga awag tangalan o baka sa EGT o X Factor mga naunay potential lang yung tingog wala dako kayong potential na makadaog ni siya grabe ka nindot kay yung tingog pero makakuan po ta kay hinon akong natanaw sa iyang mga video po nga kuan tungod iya raman po lang ibagay-bagay po sa iyang tingog po lagi bali pero basin daghan na po ni siya kanta kay na lagi kay mga daghan kay pundo pero I'm sure daghan ni siya pundo nga kanta kay kini nga tao usa na gud ka performer o mo perform na bali sa mga bar bali o na ibanda bali nga magtugtog sa iya, di ba? Okay na kaya na siya. O subscribe mo yung channel ha, Stephen John Carl. O kuan ninyo kay napakuan sakto-sakto pa po diyang subscriber support ta kaniya. Okay? Sige. O sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video karon. Nya wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Inata magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.